Ay, Mayor, may hapon. May nga po, sir. Mayor, mga lamig situation na kadyut. Kamusta ang Compostela human sa pagkuso-kuso ni Bagyong Tino? Especially nga apil ta sa mga lungsod nga nagrabihan sa pagbaha? Sa may nga po nung tanan sa pagkakaroon, ang Compostela nagmasulubon yun kay labi na 25 kaswalti na ko, 34 ang missing nga karong isigi pagpangita. Pagkakaroon nagkinalang gimi og na mga tulong, nagkinalang gimi og kanang tubig o kanang mga foodpap, labaw na mga extra nga mga sinina gamiton kay daghang kay mga balay nga na wash out naga ang tanan lang gamit sa ilang panimalay. Ang pinakadako gid nga problema gid namo diri ron ang among mga spillway nga padung sa kabukiran na wash out sa napamikarsada nga naputol na duha ka barangay nga di pa mikatulog ayuda kay di gid magian mao na nawagan jud ko sa province of Cebu kay kana mao karsada probinsya road man na nga kun unta na sila dinalian nga tabang sa mao nga sitwasyon namo labi na mountain barangay nga kinalang dalian ang pagtagay ng Gupam mo na luktok dito sa kasing-kasing ni Gupam nga unta aksyonan gid niya ang problema namo sa spillway o katong kasada gid nga naputol nga ultimo buto di kagi ultimo tao di kagi para pag-adto sa duha ka barangay. May ahaman unsay mga lugar diri nga nagrabihan jud ayo sa baha? Sa mountain barangay Mulaw, barangay Dapdap, barangay Tagubi, dayo na barangay Basak. Ang napituang gid maayo sa sobra nga tubig nga para namo di gid normal ang gihatag ni Tino nga tubig sa Compostela di hangin kundi ang level ang ingon nga nanata sa kanang number 4 tubig di ay siguro kay tubig man gid mo nakapabaha grabe gid kayo ang naitabo sa Kabadyangan, Tamyaw, barangay Mulaw o barangay Istaka. Diin sa mao nga sitwasyon pagbulog din anang alas 4 sa buntag dahil alas 5 ang kalsada ultimo sakyanan labawan na sa tubig nagpambot na lang din tao ng uban pag-ispit kaya wag gid mag-ispit ngayon ato ka grabe ang volume sa tubig na mahatag sa bagyo nga Tino. Mayor, amo lang sa i-confirm Mayor kay since sobra naman ba ka-adlaw since nakitabo ang bagyo nag-search and retrieval nag-shift na ba ta sa search and retrieval ron? Last na ron nga kuan nila kay kanang naagiwa makiti mao nga last na lang ron niya di na magiging kalimod na naidapit na Amerika na ibako dito na lang gidritan nila gamitan na mo bako dito karong CD pa kanang di mo nila last di na lang yun naidapit Mayor ang Kabadyangan Tamyaw sa bukid ni Mayor no? area ni dapit unsa lang ato ang mensahe Mayor sa mga konstituente nga nag hinahinay og bangon nun human pag-igo ni Tino. Atong hangyo sa mulupit sa Compostela ang traidya nga nabot sa atong lungsod mao ang pagsuway kunon sa Tagalipol. Mao nga magkinabangay kita, maghiusa kita kung may ikatabang mo sa inyong mga silingan nga na-wash out, kung may ikatulong mo sa naitabuan nga namatyan, palihog kabangi kay niam ta sa gobyernong may puso, manginaot ko nga manuktok yung kasing-kasing nga karong panahon na mulihog ta as usa sa Compostelanon kinahanglan og tabang ang kinalangga ng lungsod nga kita magpabilin mo barog. Challenge akong administrasyon, challenge sa tanan kung unsa ta kaligon ang lungsod sa Compostela nga matubang sa mga pagsuway sa atong lungsod.